Nata karon sa the Blue Mountains National Park. This time, we will be taking the Victoria Falls walking track. Dili lang kay ta mailad sa 4 kilometer return nga distance ani nga track kay mo take ni siya og 2 hours o girate ni siya as grade 4, meaning to say medyo challenging gini siya. Ing ana kalisod ang track nga wala kaayo ko'y footage nga nakuha. But in the end, I'd say it's worth it. That wraps up our very quick video of the Victoria Falls walking track. Daghan kaayong nagkalaing-laing walking track surrounding the Blue Mountains National Park. Pili lang ka kung unsa kalisod ang imong i-prefer. Ug dili ka magmahay kay each trail will give you a different experience but with always a very scenic view. I hope you enjoyed this short video. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimot og subscribe ha kay manglaag na pud ta puhon. Bye!